Magsuon ko diyan Kristo mayong buntag kanang tanan. Mga nagsubaybay sa atong live streaming sa FB, sa atong parokya sa Biring sa Kasilak, kaninyong tanan nga sa panimalay, may buntag, bunta, mas nahimong mainiton ang atong pangandoy na makatanaw sa online mass karong panahon na kay pila na ka adlaw ang ato ang sakripisyo niining COVID-19. Gamit na extend pa jud kini hangtod Mayo 15. Busa hugton jud ato pagtuo kanunay diya sa pagdisiplina sa atong kaugalingon busa pag-ampo nato sa Dios. Atong pamalandong karon niining ikatulong Domingo sa pagkabanhaw na gikan sa basahon sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 24:13 to 35. Gusto lang ko mo-focus sa linya sa atong Ebanghelyo nga nag-ingon. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan o nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. So nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga isuod kaganina namalandong ko sa akong paambit karon. Mao ni ang focus ko na pagpikas-pikas sa pan tungod kay bag-o lang nahitabo sa tuang parokya nga nagpikas-pikas po tagpan. Sa dihang may naghatag o kinabang, giapod-apod nato kini pikas-pikas nato ni o mauna na nakakaon ang mga frontliners nato na naa sa mga checkpoints. Gani sa ikaduhang adlaw sa pag-apod-apod nato sa pagpikas-pikas sa pan, nakahatod po ta pagkaon sa mga frontliners sa DRMC. Sa to ang Regional Hospital sa Apokon. Kiniron ang ako ang panghinaot mga isuon tungod kay sa dihan naghatod hinabang pagkaon ngadto kanila, makita usab namo nga daghan ko mga bangko sa gawas kay nagpaabot po sila nga hatdan sa atuang gobyerno. Ug gani na timing ta na atong mga taga-government nato, mga frontliners both na naghatag og ilang mga hinabang. Actually, para sa kuha, that act of our governments to give something for us during this COVID-19, mga hinabang pa natin is actually breaking of bread. Pagpikas-pikas sa panusan. Para maapod-apod kini sa katawhan na naa silang panimalay. Unta mga isuon, masulod sa tumunahuna nga kung pangutan-on ta ba, kung sa itong makita sa dihang madawat nato ni nahinabang, kung sa itong pagbati, sulod sa tuwa, kung kinsa itong nakita. Hopefully mga isuon, sumala sa itong Ebanghelyo karon sa pagpikas-pikas sa pan, nakita o nakaila sila sa Diyos. Hopefully po sa dihang nadawat nato ang mga hinabang gikan sa government, uban pa na diha nga nahimong manghihatapon diha kanato, makita o mailhan nato si Kristo. The moment na madawat nato kini kaingon bata sa Ginoo, Lord, thank you for this. Nabisan naglisod mi naa ang mga nagmanggihatapon. Pagpikas-pikas sa pan. Kabalo ba mo ang kasinatian sa duha ka tawo samtang nagbaktas sila padulong sa Emmaus?
Sama ba yung kusnog kasinatian karon? Si Kristo manggod ang ilang gilauman nga may muluwas sa Israel. Na karon nilangsang na hinuon, namatay hinuon. Siya unta ang gilauman nila nga muluwas. Pero nilangsang. Muna, mga igsuon, hindi COVID-19, atong kasantian mo po na ang Diyos, asa ang Diyos, muluwas ka nato ni nabas siya. Nga nagpabilin man ni, hangtod karon. So kana mga igsuon, ang kasinatian. Pero, wag mo kabalo, na walang takailalay sa Diyos, nanalay sa tuwa. Samtang nagatubang tanining hagit sa COVID-19. Sama sa duha. Kaya sila reklamo, di ba? Tungkol kang Kristo, pero uban na nila si Kristo. Muna sa itong kahintang karon, tuon mo reklamo ta, tabangan bago sa Ginoo. Labi ng mga nalisod pobre kayo, karon na baka ang Ginoo. Pero wata kabalungan, nanaday siya sa itong tapat. Nanaday siya. Ipadala niya ang mga unit leaders na ito diha sa Urok, barangays, aron matiman sa tuwa. Kita po simbahan, ang kamot po ta, kung ay muhatod po sa tuwa direct donations, ato pong ihatag sa ilaha. Inaaman. So, kana sa mga isuon, mao na nga, karon na kung hagit ka nato, mao na nga sa matag experience nato karon diin na sinati nato na dunay nagmanggihatapon ka nato, makita unta nato si Kristo. Unya po, dili lang baya sa pagpikas-pikas sa pan physically as pan, mga iso pagkaon na gihata, pagpikas-pikas usab sa pan diha sa ato ang panimalay. Diin atong ipaambit ang mga grasya sa matag usa nga wa ta nagkinaog diha sa mga pagtulunan nga Kristohano, mga good values nato diha sa atong panimalay na tungod kay di pa ta pwede mo gawas. Pagpikas-pikas usab sa pan, diin itabangan nato atong ginikanan sa pagpanglaba, ng trabaho ng uban pa, doon tayo initiatives diya sa itong panimalay. Kung punta diha mga igsuon, knowing that or experiencing that in our family, we recognize unta the risen Lord. Ang nabanaw natong Ginoo. That is also sharing. Mao na nga kung kita magbuhat sa ingon na kita labi na katong aging adlaw kalimot mo sa adlaw to kay mga volunteers sa nagripak sa pagkaon kung ipanghatag sa food liners, ipanghatod-hatod man na po sa ilang balay kay para safe, hindi sila maunsa, hindi magpumabayrusan. Ihatod na po sila dito silang mga balay-balay na dahil na kung uli mga isuon, na usa ka checkpoint na wala ko dayon kasulod. Kaya na ay sakyanan po na mitunod o pagkaon, gablihan lang yung windows, tapos windows yung sakyanan, gihatag ang soft drinks, pagkahuman, pagkaon, kung mag-agiro po siya, kabalo ba mo kung kita may nabuhat ato, mga isuon, mo na makaingon ko nga ay nandiyo nato ang Diyos, nandiyo ang Diyos ka nato. Mo na be thankful of that. Kaya dili tanan ingon anak nga tao karon nga happy sila nga na ang Diyos tungod ni anak makapaambit ngadto sa matag usa. Bisan naglisod, bisan may wa naglisod kami karon. So mo na nga kung kita nagbuhat sa ingon mga igsuon, mo na nga be glad and rejoice because we recognize Him, our risen Lord in Christ.
Dili lang pud baya diha, mailhan nato ang Dios sa pagpikas-pikas sa panda sa ato panimalay ug ngadto sa uban. Labi na sa sacred scriptures, wala ang kasulatan. Ato makita diha ang Dios. Sa Saint Jerome pa, mga igsoon, nagsulti siya, di ba? The ignorance of the scripture is ignorance of Christ. So, anak, nito siya. Ako makasulti ka, o mahimong hakit ka na itong tanan, mahimong ko nga, the ignorance of being a giver in us as a giver. Kana bang kung pasabot, kung di nato ma-recognize itong kaugalingon nga manggihatapon ta is ignorance of Christ in us. Inaapon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Malinjo. Padayag nato karon atong pagtuo